Unsa may kabuang sa Ginoo? Ingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mo ni ang kabuang sa Ginoo? O niya, kung magsigi siya balik-balik ni mong tamparos, pasaylo alag kapituan kapito. Ayaw pagkiha-kiha diha. Mo ni kabuang sa Ginoo? O niya, kung patyon gyud ka, walay laing labing dakong gugma nga ikapakita nimo gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo ni kabuang sa Ginoo? Nya saban, mosunod mo anang kabuanga? Magpakabuang mo? Oy, tubag. Tubag mga buang. Ang Ginoo dili makita. Daghang mga tao nangandoy makakita sa Ginoo. Sa Old Testament, ang ilag yung gihuna-huna nga kung makakita gani ka Ginoo, pasabot ana mamatay na ka. Basta makakita ka Ginoo. Mao nay panghuna-huna sa una. Pero si Job nga nabilong sa Old Testament, nakita niya ang Ginoo sa kaugalingon niyang mga mata. Nyawa siya mamatay, gipunan hinuog 140 years ang iyang kinabuhi. So sa una, Old Testament, murag hadlok-hadlokon taba. Pero ang actual gidi ay, ang Ginoo di ay kinabuhi, dili kamatayon. Kalipay siya, dili kasakit. Mao to nga pagkakita ni Job sa Ginoo, gawas nga gisumpayan ang iyang kinabuhi, giwagtang pagyud ang iyang tawag na tog kasakit, ang iyang nuka na ayo, ang kadtong mga hayop nga nawa niya gipilo-pilo, pila ka libo ka pilo, ang iyang mga anak nga nawa niya hurot og kamatay. Pila to kabuk, 7 ba to, giilisag na po, nakaanak pagid siya 3 kabuk babae nga porting gwapahag, special yung mention sa atong Biblia, kay wa kunoy makatupong sa ilang kaanyag sa tibuok kalibutan. So, kanang inyong mga naong sa kung saon inyong pagwapa, wa yun na. Kadto gid sila mo itinuod nga gwapa kay gi-mention man. Pero kining ato, minantinil ra ni mga sobra na tingali ni. Tingali sa gwapa sa mo tingali. Pero kana ba, kung makakita dito sa Ginoo, dili di ta madaot, dili ta mamatay, kung dili mahatagan ta grasya. Kamo nakakita na mo sa Ginoo? Wa mo kita. Grabe sa ninyo. Kada ninyo simba dinhi, lawas ni Kristo, amen. Lawas ni Kristo, amen. Wa di mo kita na day. Di na Ginoo day. O niya, ano mo kita? Mga buta mong dagko. Kinsa may tinuod yung nakakita sa Ginoo? Tanawa si Job ha? Ingon din siya, Ginoo, tungod aning tanan nga imong gisulti, nakita nako nga usa day ko kabuang-buang, wa ko'y ikatugkad sa imong mga kahibulungang butang gihimo. Busa karon ang akong buhaton, maghinulsol ko pinaagi sa pagbulibod og abo sa akong ulo. Sa dihang naghinulsol siya, kita na siya sa Ginoo klaro kayo. Unsay nakababag sa atong mata, nga bisag hungiton ta, bisag ang pari dire, kakita na jud ko nga ningon na gyud ko nga lawas ning Kristo, pero di lang yapon ko kakita. Unsay babag? Ang atong sala. Kanang atong sala. Gitawag na ni Jesus ang atong sala sa Mateo chapter 7. Truso nga mialis atong mata. Truso ba? Munang ningon siya, una ka mga ambisyon pagkuha sa puling sa imong isigkatao, kuhaa sa ng truso nga naa sa imong mata. Kanang sala ba? Kamo, musta may inyong mataron, wa maalihig troso? Oh. Alihan, oy. Klaro kayo. Why, nakakita Ginoo. Kita mo Ginoo diya sa inyong silingan.
Wa mo kita no, ana itroso imong mata. Kita mo Ginoo anang mga taong galakaw-lakaw nga way balay. Wa mo kita sa Ginoo diha, ana itroso imong mata. Kita mo Ginoo nga naa diha sa mga kawatan. Wa mo kita, oh naa itroso na imong mata. Mao ni atong problema karon. Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita sa dugwa gyud makita sa daghan kay mga propeta ug mga maalamon nga tao. Nganuman ang Ginoo day mga igsuon kung magsige tag gamit aning atong kaalam mutago siya. Mo nang ningon si Kristo diri, gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon ang kamatuoran sa Ginoo, pero gipadayag ngadtos mga walay kahibalo. Ang way kahibalo ba? Kana bang tao nga sama ni Job, di na lang ko magtuga-tuga Lord o tugkad-tugkad aning imong gahom kay mura ra jud kog buang. Kanang buang wa man ginay kahibalo. Nya budawat tatang kita mura ra tag mga buang nga wa tay kahibalo. Ang Ginoo mo pakita dayon nato. Nganuman aron iya tang dad-on, iya tang giyahan pinaagi sa iyang kaalam. Parehara gud anagong kibaw kay ka sa atong balaod. Naay balaod ron nga antay sana kana bang babae ba asawa ba latuson ba aw sana bunogon sa tiga kana Violence against kana women. Bausi. Women's- Violence against women and their violence children. against women. O kana, hibaw kay kanang balaura. Unya karon kay gitamparos man kasi mong bana. Dikulata man ka. Ang saman, mudangop ka ng balaura. Dangop. Kay balaod man na. Pero sa imong pagdangop didto, ang pangutana, nakakita ka Ginoo. O ang imong nakita ang kayawanon sa imong bana. Ang imong nakita ang sala sa imong bana. Ang imong nakita ang kangilad sa imong bana. Mao nang kinahanglang madugta kas prisuhan nya failan ti kag divorce kay nana mo sa tay balaod anang annulment kay imo kong gi abused. Sakto dili. Purting saktuha. Pero kakita ba ka Ginoo diha dapitan? Bahala mo diha. Basig ang yawa ra imong nakita. Basig kada nimo kakita sa imong bana nga purti nimong gakos-gakos sa una nakaanak ga imong upat ka buok. Sige kag ingong I love you. Nya karon yawa kanang dako. Basig mao na ni puli. Nganuman kay wa sad ta magpakabuang. Unsa may kabuang sa Ginoo? Ingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mao ni ang kabuang sa Ginoo. O niya, kung magsigi siya balik-balik ni mong tamparos, pasaylo alag kapituan kapito. Ayaw pagkiha-kiha diha. Mao ni kabuang sa Ginoo. Unya kung patyon gyud ka, walay laing labing dakong gugma nga ikapakita nimo gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo ni kabuang sa Ginoo. Nya saban, mosunod mo anang kabuanga? Magpakabuang mo? Oy, tubag. Tubag mga buang. Katawan tani oy. Katawan tanis kalibutan o gato ning sundon, katawan kita. Pero ni adinhi ang tinuod nga kalipay, ni adinhi ang tinuod nga kalinaw, ni adinhi ang tinuod nga kahiusa, ni adinhi ang tinuod nga kausaban, transformation, ni adinhi ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Di makabot anang atong tanang mga legal laws nga ni violate sa pulong sa Ginoo. Gubot kaita. Tungod ani ato mga balaod, kanang na nag-divorce, gubot ang kinabuhi. Kanang na nag-abortion, gubot ang kinabuhi. Kanang na nagbuwag, gubot ang kinabuhi. Kanang nagkinihaay tungod anang yuta, gubot ang kinabuhi. Hasta gani mga managsuon wa na magtinagdanay
tungod anang balaura nga pwede nimo ikiha basta mulapas og pila ka metros or pila ka dupa or pila ka dangaw nga yuta. Nga tanawan yung mga naong nga nagkiniha ay muramog mga yawa. Labi na mag-atubangay na mo. No? Oh, managsuon ra ba mo? Silingan ra ba mo? Magtinabangay ra ba unta mo? Nindog na lang ta.